sa undahan mga katambay. Ano siya, Kabulihan Resort. Hihi. Nakakagit. Baha na sad. Yo, what's up? May adlaw siyang tanan diha mga katambay, no. Another day, another life, another blessing na sa tatong tanan, no. Karon kay July 25, adlong Lunes, no. So karon ang first day sa among duwa diri sa Liga sa Barangay Dakit, no. So kabantay mo. Wala ko ilis, so ko ligo. Kay dugay kay ko nakatug gabi, no. Mga akadlaw na jud ko nakatug. Unya, but insomnia. So karon day before ta mo duwag basket, sideline sa ta. So ato ko pa dong ilang master kay hawanan to ilang shop. Kanang daghan baga naman ang sagbot, so hawanan to siya, no. So supposedly holiday unta amo ang trabaho karon, pero ni chat man si Ganaldo nga di siya ka-duty, so nagtuo ko nga may trabaho. Pero nga naman si master nga adto lang daw kuno kami lang magtrabaho. So alas 10 mo ko nakamata. So half day lang karon. So ito maglangay kay hapit na laon na mga katambay, no. So adto na ta, man-headline na ta. Let's go. Sir. Bye. Hey, I'm late. Oh. Yey, nalapunta ni. Ngayon na mo guys. Hangapon. Okay. So mga katambay, no. Kanang putana sa inyo ba? Kailan magbabaw? Kailan kanang babaw? Kanang baboy nga pagkabaw ba? Na. Nay. Muna siya babaw. Baboy na siya pero color siya kabaw. Kabalo. Asa ka lansang diri? Wa diri gaw. Timanin na ninyo guys, ha. Timanin na ninyo, maray. May sige tawag babaw, ha? Trivia from Ganoy TV. Ate habit pandol na. Habit kong lambalon. Ba. Habit bitik, natay. Ah. Asa ni? Mauer Pop Girls. Mauer Pop Girls. Secret, palit pa lang. Selamat. Dah. Ya Allah. Buah balik yung kuan kau. Kersonis ba? Atau videoan? Ay, ilak. Ano? Mo pa ni kay. Basta tarway. Iko ba yaro mo. Ay ba. Yes. After pila ka years, under yun. Singot kayo. Pabay ka mawir, luya na. Ilaw, lipat igbaw. Change player. Kaya kaboy ng usa. Tara te. Di mo kanila ta te. Okay, familiar pa to kong amo te. Thank you. Take snack na dere guys. Ala buhay kay minor. Ay kay buhay minor. Take snack na, no. So, wala ko trabaho ron ay kay namni siya gawapi, oh. Pulis ko ah. Wala mo ko trabaho, mutaba na ko snack. Tama ko snack sila. Ya, ari na ko diri tambay-tambay tud maabot ang hapon nya. Ulit tapos to ay kuman. So, tiwas sa tag-edit sa tong last video mga katambay, no, ari sa susukinan kay akong last video voice over man to. So, may ta diri mag-edit kay di kay langas. Yo. Ayo. Sir, Janti delivery, sir. Ini mga crocs.
Ayan. Eh, bye. Salamat. Atak, yahat. Gwapo na kita na ni, bago tang ligo. Bagnos-bagnos na tres tubig eh. Nahat mo. Pantat itu ya. But lang, ho kita. Kuan siya gamay bro. Gusto ko ganda kuan. Aw, kuan. Pantat ko na gusto ko lakot. Butiti to. Dagan na ng pantat eh. Dili mo dagan ang pantat eh. Idol kaila, miga. Bata ko sapatos miga. Di ko di ay. Patay ko. Manawag na lang kag Patay ko migas ta ko. sa ano? Manawag na ko mikas ko. Miga. Nakihang yo sa pampabor. Kalain butasan mo kaila. Video ka ginet. Normal. Nakakay tao guys, second game na ron. So, nisayo lang ko kay basig maliit ko sa among last nga duwa. Okay, lapo kayo sumuha. Tinatawag ko. Okay, mas may lang. Balikan yung sapatusaw niya. Mas may lang sa'yo kay salit. Musam tao kayo. Balikan yung sapatusaw. Ayo, kay laro lang na kaila. Ako na isibog kayo ma. Tara na. Tara ta direk kuan. Duwa sa mga intercompact. May pamaman mo kaila, di ba mga saba kaila? Adep. Ay saba kaila. Video na ko, samo kay. Bayad ko sa utang taya kay. Jis ra dong no? 20 to te. Bisikan sekepat. Nice one. Ah!
Sita na ka na. Ano ba? Tana ka na gamay ubos. Goy! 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 Maray ko eh. Pitik ba, pitik. Pitik master. I-video lang goy ya. Kana goy. Ano lang goy? Ha? One, two, three. Oy, unsa naman taon tadi ha? Salamat kay Kuya Goy. Okay. Punggas dano eh. Salamat sa tanang karong adlaw mga katambay no. So kung uli ikan dito lang do jiboy dungan may panihapon no. So among first game karon kay ni daog mi no. So kuan siya, nindot siya. Nice game siya nya. Nindot siya nga duwa no, pero hindi kini nindot akong performance ron, itong performance ron mga katambay no. Eh dahan tag error nya. Need pa jud to improvement no. Nga pa jud na to improve atong duwa no. So pero thankful ra siya punta kay natay mga kauban no, nga mga veterano na nga andam mo guide sa mga sayop no. So na jud ta improve mga katambay. So at ko nga sunod duwa improve na tong performance no. So karon ato siyang tapuson kay gabi na kayo nakadlaw na jud. So inaot ko nga nalingaw mo no ang tutusunod higayon ay mo kalimot sa pag comment, like, share and subscribe. Ganoy TV, Anoy out. See you.